May balik ka. Dugay kong nagpaabot. Miabot ka na. Ikaw? Ako? Dugay kong nagpaabot. Salamat nga niya ka na. Kinsa ka? Kanong ingon sa nagtanaw ko na iyo sa salamin. Ako mao ikaw. Ikaw mao ako. Tungod kay gikan ka kanako. Nagpaabot ko nimo aron maragiyan ni David. Ikaw ug ako ang tagyan ni. Imposible! Patay ka na! Dili na mabuhi ang usa ka patay! Nakita ko na ikaw. Ikaw ang kriminal. Ikaw! Patay ka na, Paulino! Dili na mahimong mabuhi ang pag-usab! Dili ako si Paulino. Ako si Paulo Mariano. Bakit ko ikaw pag-usab? Haga sa kinaiyahan, malisod tugkaron. Ang misteryo sa Diyos, malisod sabton. Sama sa kalibutan, sa mga hayop, sa mga butang nga may kinabuhi. Lagbas sa kalibutan, ana ang kawanangan nga walay katapusan. Sama sa kinabuhi sa tao, ginaingon nga kinahanglang mahimugso ug mamatay ang usa ka kinabuhi. Sud sa 45 ka milyon kakatuigan, una moabot ang maong kinabuhi sa iyang kinutuban. Ug matagtuyok sa panahon, moabot ang panagtakdo. Sa takna, ang kahayag ug kangitngit. Sa kinabuhi, ang urong sa kamatuuran. Urong, sugilanon ni Cora Rosales. Direksyon, Susan Perez Alinio. Musika, Bernie Pilapil. Dalit kaninyo sa Super Radio Production Center. Karon sa atong sugilanon, urong. Boy, tubig boy. Unsa ka man? Maugyog ka na. Nag-akbo ka diya sa lamisa. Samtang break na to, kalit ka malagdaghong. Mura ka gituok. Si nanay. Nanay ba? Si nanay ba? Nga kong inahan. Ang tinuod kong inahan. Ang nanay may mong sampit niya. Ha? Kon... Mao manay akong isangpit sa nailan kong inahan. Wa ko laing nandan nga sangpit. Oo. Im na, Salamat. Istoryahay ko, be. Sana mo po ng imong damguning adlawng dako. Kung mo na, may uwat siya sa bukton. Dako ang samad nga nakita ko. Nagdugo ang iyang bukton. Naukap. Nakita ko ang samad. Kung mauna, hayan may uwat siya sa bukton. Oh, uwat sa bukton. Asa man dapit? Sawa o sa tuo? Ha? Sa tuong kamot. Sa may bukton. Kung mauna, maunay atong pangitaong kang Sir Servando. Ganong si Sir Servando man? Siya ang usas mga suspect, di ba? Aw, wa tay laing suspect. Siya.
Oh, pero dili ko gusto mo to. Grabe sa nimo eh. Kaklaro anang naibog na siyang kang mian. Lahi ang kaso kang mihan. Lahi ang kaso nga ato siyang pasanginlan nga kriminal sa kung mga ginikanan. Una, atong tan-ahon niya bukton. Pero ang problema, pirmi mo na siya mag-long sleeves. O di ba, mag-jacket. Ug ang labing dakong problema, kung gipa-plastic surgery ang iyang uwat. O di ba, napapas tungod sa kadugay. May bawa na. Kung makita na itong iyang bukton. Maayo kay niya ka mo. Giubanan ko na niya og panahapon. Laay kayo magkaong nga ako rang usa. Wa manggod ko ang kita ni mo karos bilyan oy. Maong Mingos Paulo nga arion ka na mo. Ay, nag-leave ko karon. Usa ka semana nga di ko mo trabaho dito. So, yun sa usa ka semana. Noy, nagkamatikod kang may uwat sa bukton si Servando. Sa toong bukton? Ha? Wa ko ka matikod. Kuan? Si Sir Servando, hilig kayo og tag-as og bukton. O dili ba jacket? Labi na karong panahon na. Ay bog na magudin sa Isla Maria. Lisod. Kinahanglang pangitaan na itong pagi nga makita na ito yung bukton. Ay kay nga naman. May gusto lang kong susihon. Kung tukma ba sa damgo kong ganina. Damgo? Nagdamgo siya sa kriminal. May dakong samad sa tong bukton. Gipaak sa asawa sa iya sa bilya. Unsa? Ay na lang, Noy. Kalimtin na lang ang mong pangutana. Pero kung may montikdan ka, sulti hila may palihog, ha? Oh, bito. Sikreto lang. Apil lang ni sa mga ebidensya nga kinahanglang nga establisar. Oh, unsa naman? Maayong pagkasuwat, Kapitan. Pero ang problema lang kung tuhuan ba kini ni Sir Servando. Kung nganong dili man siya motuo. Nahibaw siyang buhi ang anak sa managtiayong Mariano. Ug ikaw ang nagda sa bata, dili ba? Oo, pero Maayo kining nahuna-hunaan ni Paulo. Pinaagi niini, mawa kang Paulo ang atensyon ni Sir Servando. Ug ang iyang panahon, gugulo niya sa pagpangita sa Paulo Mariano nga wa diha sa Isla Maria. kung madiskubre niya ang tinuod. Hayan yan ang mga panahon na andan sab kita. Dili na to siya magukod hangtod nga dili siya maghimo og mga laka nga makabutang sa kinabuhi ni Paulos kakuyaw. Nahadlok ko, Kapitan. Oh, Jess lagi. Oh, nahadlok ko, Jess. Well, normal sa tao ang mahadlok. Ang dili normal kung dili ka mahadlok. Sayon ragyo kay ng sultihon na. Mas lisod na nga lihokon. Pero kinahanglang buhato na to ang bisag unsay plano o gisulti. Dili ba? Mao na atong buhaton karon. Okay naman ka ni. Ipadako na kini. Pero kinahanglan nga manukad sa Manila ang pagpadani ni. May branch dito sa law office sa abogado nga gipahikay ko. Mas mayong adto dito mangita ninyo si Sir Servando, dili ba? Malayo sa kakuyaw si Paulo dito sa Isla Maria. Malayo kasab sa kakuyaw kay tuas sa layo mangita ang kaway. Bahala ka na, Kapitan. Salamat sa pagtabang mo. Ang problema lang unya, kung makaabot pa ba kami sa pagbayad sa imong serbisyo? Kung mabawi na ang katigayunan sa Isla Maria, dili na ka na problema. Sa laing bahin, dakong dungog sa among buhatan kung masakpan ang krimen sa mga Mariano.
Paulo, si Papa. Mo. Unsa? Ah, sir, niya ka di ay. Kuan, may nanawag kang Paulo. Si Papa niya. Si Sir Jess. Ay man, Kuan, niya sa kong cellphone. Ano ikaw man ang gitawgan? Nga nung dili man direkta kang Paulo. Amahan mo kayo nanawag. Kwan sir, kanig nahibilin mo ko nga akong cellphone. Mao tingaling si Raji ang gitawagan. Ambi, Raji, be. Excuse me ha, sir. Tubagon ko na. Nga nung karoon ka man lang. Ha? Aw, nakatuog ko, sir. Unsa ka man? Nagtrabaho ka, wa? Sir, wa man ko'y oras akong trabaho. Nahuma naman ang pagtabang ko kang Paulo. Siya may empleyado mo, dili ba? Wa man ko'y labot. Ha? Aw, gawas lang kung i-hire ko nimo. Pero, ayaw na lang. Unsa to? Di ko gusto mo trabaho din ni permanente. Okay lang ko nga, di ko mo trabaho ron. Total, sa sunod sem, eskwela naman ko. Papadahin ko slow. Mao ba? Mas maayo. Wa sab ko'y plano mo hire nimo. Oo. Anugon ko mo hire kapag lain. Kaya ram ni Paul ang trabaho. Anugon iyang pagkamagna ko. Unsa to? Ha? Ang unsa man? Unsa tong giingon mo? Si Paulo mania cum laude? Ha? Oh, wala ka may baw. Wa ka sulting niya? Wa! Sir. Wa. Bay, Ipadana nila. Adto manukad sa Manila ang suwat. sorry kay bay. Naligas ko. Saan naligas? Ako mang nasultihan nga magna cum laude ka. Usa? Pero, kana rabay. Wa na kaso, di ba? Tinuod mo sod. O lagi. Pero ang problema kung nganong ni ako magtrabaho sa usa ka gamayng isla ug dili sa syudad. Daan pagyud ko. Palpag ko. Nga naman. Nga naabot man dito inyong istorya. Sorry yung kay bay. Okay ra. Ikabala ka. Mangita kong paagi sa pagpangatarungan. Ang problema kung kalusot ba? Sa may iyang reaksyon. Medyo nagulat. Niya, medyo nasuko. Bahala na lang. Sound naman. Pero sagdi lang. Ipadana nila ang suwat gikan sa abogado. Dili na siya magkanunan ako. Maagi niya ka na, Cardo. Unsa rin na panidaan mo kang Paulo? Pahula ko hiya ini suwi ug Paulo dahil sa hiyang gyaptan gawa siya itong uha kahigayo nga dito sa manihapon sa balay ni Ma. Dito sila manihapon sa bahay ni Mar? Ang balay ni Ma ang ilang gipuya karong at hulatuan kako manuloy sila at dorapot kang Mar. Nagduda na ko ni ini, Cardo. Sobra na ang kaparehas. Okay, boss. Kana si Paulo. Nadiskubrihan ko karon ang ikatulong kaparehas nila ni Paulino. Una, parehas allergic sa pineapple. Ikaduha, gatas human mukaon.
O karoon na diskubrihan kong manya cum laude siya mitapos ang kurso. Sama ka, Paulino. Gawas pas panagsamang panagway nila. Ako kami balik sa Paulino. Unsay mi balik? Gago! Dili na mo balik ang patay! Naibaw siya, kanitaw ako. Pero siyang nakita niya sa alam ko. Kung nabanhaw man si Paulino, wag hapon sa'y kalibutan sa nahitabo, nimo! Una siyang namatay. Una ko buhata ang ibuhat ko nimo. Husto tod. Anong wa magkabagkahuna-huna nini? Naara ba rin? Ako sir. Ako na mahibaw. Pero ipadayon mo ang pagpaniili na. Nagkasamot ka ba? I-report mo na ako kung unsa magkahibungan mo kanila. Sir Servando, good afternoon. Sir Servando, may isuko ka? Unsay birth date mo? Ha? April 10, sir. Oh, unsa may problema mo, Raji? Ganong gitagak ba namang libro? Nabuhian na ko, sir. Nabuhian o nakalitan ka sa makak ang gisulti ni Paolo? Unsa may sunod nga mahitabo, manghigalan nunti ang matagyugto ning bagotang sugilanon nga naguluhan. Orom! Sinuwat ni Cora Rosales ubos sa direksyon ni Susan Perez Alinio. Musika Bernie Pilapil. Recording technician Achilles Hazam. Dalit sa Super Radio Production Center.